Lumbay man. Lumbay. Hay! Hay! Carla! Awa Carla! Ayun. Hoy, hoy, hoy. Hala. Kagkatanoy! Gabok ra ba na ayaw. Ayaw kay gabok na. Sorry, sana ako. Guys! Siyan. Awa, ha? Lupan lagi. Awa. Wow! Ako ba? Ako. Ako ko? Oy, ang bata din wala. Take. Hoy. Shh. Nagunsa man ka di anak? Sakuan. Naglubog zulid. Wait. Kisa man nagdala. Kumang tinaan na